Buntag, may buntag. Happy Sunday. Yan, August 28, no? Ayan, August 28. Yan. First customer na ko karon, no? Happy Sunday sa itanan. May buntag, ma'am. Ano sa'yo pamatay mo? Wala, lahi kapoy ang lawas kay magsigiram ko lingkod ng duty. Yeah, hay. Di kay kuan man call center. Kapoy ang lawas. Ano sa pa? Kuan katong agi kay di ko kaliyok yun ako lawas. Di kaliyok? Ano sa mga di kalihok ka Kanang ng... wala jud ana ra jud ko. Sila ka kuan, sila ka duha ka semana to lang no. Duha ka semana wala ko liyok. Bilit lihok? Hmm. Bumarok? Dili. Wala jud. Jud ako ni sa kanay man ako feel ang agi pero karon mo okay na. Walay kusog. Ipod. Wala jud siya wala. Mura jud siya kanang minod jud siya talaga. Namanot? Mo ba? Doon na nagabasa din kang kuto hapon gabi eh. Nabili jud kasagaran kay Maligo. di man akong duty ang pagbuntag. Maligo. Sugod karon ma'am, umutong naingnan ta katong ni Agi, di kita pwede mag hagot ay sa dili, di kita pwede maghimasa, habat ligo ba sa hapon o gabi. Bawal din siya, makaparalyze na ba? Mao gani ingon sa kuha nga. Diri man akong paralyze sa baba. Tapos ang ingon sa kuha pag magpadayon pa daw ko paralyze na ako. Ang kuha na niya, paralyze, lahi na siyang stroke. Paralyze ka na, bitang walay kusog, murag mo. Kapoy na kayo, banod na, loy mo yung murag, no? Ang stroke, anong na yung mangkaki? Anak-anak mo na yung mga stroke, no? Ang paralyze, bukat na, kaya wag yun na, ang unang-una, kusgan. Pero wala, dyan mo lawas, luya dyan, no? Gano'n. So, mo na yung magipamati yun. Karong wala na ka nagabasa. Wala na. Wala na. Karong, kung sa yun yung muhang gipamati yun, kapoy lang. Okay lang. Kapoy ang lawas. May ginaka-schedule karon. Asa kayo yung balay? Padado ko mi. Padada pa? Ayan. Ayan, so shout out sa taga Padada, Davao del Sur, na si Ma'am Dere, atong tabangan kay niagi gyud taon sa ka kana to naluya gyud ang lawas, so pas mo sa kusog na siya, no? So sa mga nagatan-aw sa kuha karon, sa mga Bisaya, no? Mahagot sa dili, udto hapon gabi bawal gyud ang masa, habat ligo kay makaparalyze na, no? Wala gi kusog mo na sana. Una na mo moy mga lay mamanod ana. Ayan, so shout out sa taga Padada ato tabangan si Ma'am, pinagi sa pag-ampo. Ikaduhan na ni Wilot ron kapila. Wala ko papayro atong naagi kaya wala ko papabuk. Pero eto ko diri. Nya alam man dai Labot lang ka. Importante ka na mabulag ka ng tawil. Sige. So, ana, shout out sa taga Padada. Shout out po sa ako mga subscribers sa ko YouTube channel. Maraming salamat sa pag-subscribe. Thank you so much, no? Of course, ang mga viewers, hello. Thank you so much sa inyong pagtanaw. Of course, thank you for watching my YouTube channel. Special mention na United States, Indonesia, Malaysia, Thailand. Thank you so much, no? Of course, especially, maraming salamat Pilipinas. Maraming salamat Pilipinas sa inyong pagtanaw sa kuha. Ayan, yan. Kung karon lang mo nakakita sa kuang YouTube, subscribe na mo no niya. Para updated mo sa kung ginahilot niya. Pwede mo mangutana. Kung na mo mangutana, comment lang kabahin sa mga kinapamati sa inyo ang mga kalawasan. Yan. Ako'y Facebook, Eric Hilot ang tradisyonal. O Eric Hilot ang binisaya. Ayan, so maghilot na ta guys. Shout out sa taga Padada, Davao del Sur.
Oo. Sino tinod pangan mo? Ha? Hinapi. Muna tinood. Ma'am, may punta. Nauli na mo ka-playa, ma'am? Ha? Amo uli mo karon? Kano sa mo mauli na? Kano sa mo mahuman? Kaya kung number, pwede ko siya mo ibot. Kaya kung number, ma'am, kaya matawag ko niya. Naka-memorize na siya yung number, kaya ko lang isulat. Sige lang, kahit kanas mong ginapos. Ano mga lifetime. Ha? Ano yung live ng po. Igulay nyo, ang kalugar, subscribe po mo. Sa YouTube, Eric Hilo. Katong isa ka number gihatag ni Malen, pwede to tawagan. Oh. Ayan to. O kato niya, buhay ko to siya. Ikaw po, buhay ko to ka, o siya lang. Yan, nagabantay ka naman. Lusay na siya, ha? Kani lusay, pag inatulit ang dugon, wala po unay siya mo nung gantungon. Tawagan na ko siya dito ka ron. Unay siya singot o gaso. Pwede magkapulauna siya. O karon ba? Ito? Ito dyan. Kaya magkaroon na ito. Sige, ako tawagan lang ha. Tawagan sila mayusot sa ilang balay. Ha? Ito lang, ito lang. Mas matog, ginagawasan sir. Ikaw, di ka nagabasag hapon sir. Di ka nagimasa, hapat ligo, hapon. Parehang may trabaho pero matulog sa udat daw maligo. Basta mahabot at sa dili, udto hapon gabi, di ko na pwede. Di man ang yun ang ha? Ito, kinaghana na nga pas mo na. Ay! Anya kay mo sa lakaw siya maligo di siya. Ang pinakapait, ka nang maligo bago matulog. Sabi na gikag zumba, gikag bike, gikag jogging, gikag saan gikan, naman maligo, no? Basketball. Parehang may duty ba? Pero, basta di mo, yap mo na yung gabi, no? Yun naman. Ito? Okay. Hello, sir. May punta po. Wala?
Kaya mo ma